ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Diyan tingali mga higayon sa mong kinabuhi, nagyatagan kang paagi na ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan, apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mao gini ang binugnan sa imong gahong espiritualon. Kung sa manang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, may pahimutang sa Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow. It is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer, in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. But for us believers in Christ, we are to utilize the principle of 1 John 1:9, kag gitawag nato og rebound technique sa dili pa kita mosugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalan kanimo dili pa magtuo, dasig ka, giagda ka o giawhag ka nga imong hatagas pagsanong sa pagdapit sa Diyos kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. That is salvation. So, aron ikaw makasalmot, nini nga itong pagabuhan itong pagtuon sa pulong sa Diyos, then we have to enter into the plan of God, pinagi sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom, magandam tas itong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa nga higayon sa among pagtuon sa among pulong, ubadi kami karon aron makasabot kami, maklaruhan kami, matinawan kami sa imong kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab atong pagkaisigutan karon ang tukma gayod nga pagtulunan o mensahe bahin ning atong pagsaulog karon sa Pasko, sa pagkatao sa atong manluluwas nga si Ginoong Kristo. Unas tanan, ang Pasko
alang sa magtotoo is every day. Every day is supposed to be Christmas Day for every believer in Jesus Christ. Ang Pasko, mao kini kasaulugan sa magtotoo, bahin ni Kristo nga mao nga atong manluluwas. Bahin kini sa una niyang pag-anhi, His first advent. Ang atong Ginoong Jesucristo nahimo nga sama kanato. Nahimo siyang unod, iyang gibiyaan ang trono dito sa langit to come down to this very, very tiny world. He was not born in a palace, apan didto mataw siya sa kapasungan. Ang Mateo 8:20 na kanayon, the foxes have holes, the birds in the air have nests, but the Son of Man had nowhere to lay his head. Nagakinabuhi siya sa usa ka yano, ordinaryo in taon nga pagkinabuhi, as a carpenter's son. Sod sa pila ka tuig, katluan og tulo ka tuig. Ang tulo ka tuig ni ini iyang gigugol, which was spent about his father's business. Apan misalikway siya sa iyang kaugalingong mga katawhan. Gilansang siya sa krus, namatay siya, o gilubong nila human sa tulo ka adlaw. Nabanhaw siya on the third day from the dead. He ascended into heaven, sitteth at the right hand of God the Father. Ug siya nagasaad kanato nga siya mo balik sa ikaduhang higayon sa tuyo sa pag hukom sa mga buhi ug sa mga patay. So, sa atong pagsaulog niining Pasko sa pagkatao sa atong manluluwas, before the biggest celebration in the entire Christendom, the conception of our Lord and Savior Jesus Christ, nga gitawag kini siya og Emmanuel, or God with us. Now, busa karong Disyembre 25, 2021, we will actually celebrate sa pagsamkon sa atong Ginoong Jesucristo dito sa fallopian tubes ni Maria, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. And I'm so glad and delighted, so with my entire family, to see you all today. Tungod kay magapadayon man kita sa pagtuon og dugang mga doktrina sa Biblia, upon which we can use in our everyday life, which in actuality is Christmas Day. So, ang pagsamkon sa atong Ginoong Jesucristo is commonly named by the entire Christian world now as Christmas Day. Apan una sa tanan, kung ikaw sa ka magtutuo kang Ginoong Jesucristo, niining higayuna nga dunay pulong sa Dios diya sa imong kalag, ang matag adlaw, Pasko kini alang kanimo. If you are a believer in Jesus Christ, Christmas should be a significant celebration to you. But it's no different from any other day, tungod kay on Christmas Day, mao kadtong adlaw nga si Jesucristo nahimong imong manluluwas. So, bilyon ka mga katuigan ang milabay nga ang Dios naghuna-huna ra gyud kanimo. God had you personally in mind. You were in His plan. Didto ka sa iyang plano. Wa siya magaplano sa usa ka adlaw lamang, usa ka gabi, a year for you to have Christmas. Iyang giplano alang kanimo to have Christmas every day. Now, ang tanan nasayod man
sa kahulugan sa Pasko. Ang Pasko to everybody, most especially believers, kang Ginoong Jesucristo, mao ang kalipay, ang hudyaka, and being merry, and exchanging gifts, di ba? And a lot of family Christmas trees are about as relaxed as a picnic gathering for that very reason. And that is because behind becoming the recipient sa mga gasa, mga regalo, and ang pag-abri ni ining mga packages, there is that wild idea na in the next passage or package is happiness. Hinoon, buot ko nga masayra nimo right now nga ang kalipay dili nato makaplagan diha sa package beautifully wrapped. No. Ang kalipay alang sa magtutuo ni Ginoong Jesucristo gisandig kini sa unsa? Asa man isandig? What is it based on? Tubaga ko, ang kalipay alang sa magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gibasihan kini, gisandig kini sa pulong sa Dios. Bible doctrine. Everything else is a detail of life. O kung kining maong Pasko is going to be meaningful to you and every day of the coming year is going to be meaningful to you, kinahanglan gibasihan kini, gisandig kini on something greater than the details of life. O paminaw, no matter what you're going to receive, ubos diyan sa Christmas tree, kini, detalye kini. Kung balikon, detalye kini sa kinabuhi. It is a detail of life. Kasabot ka ba? Kaya bigod nimo, you cannot receive a present at Christmas time that is going to bring you 1 ounce of happiness. Hangtod, ingon nga magtutuo kang Ginoong Jesucristo, naa kay nasayran nga pipila ka mga pulong sa Dios. O ikaw nagakaton pa sa pulong sa Dios. And you're going to learn a lot more doctrine. Na sa atong paghinumdom, as we reverse concentrate, bahin sa mga sinugdanan nga mga doktrina, bahin sa pagpuyo nga ministry of the Holy Spirit, the indwelling of the Godhead, ang tulo ka mga sakop sa balaang Trinidad, nagapuyo diha sa matag magtutuo nga nahisakop sa katuigan sa simbahan. And every believer ni Ginoong Jesucristo is a recipient of the maximum and an infinite amount of love gikan sa Dios ni ining universo. Ang libro sa Hebrehanon, nagahisgot kini bahin og mga bintaha nga mga butang, better things, sa matag magtutuo dinis katuigan sa simbahan. Kaya kini kung katuigan sa simbahan, the age in which we live, kini ang kinainitan nga bahin sa langit ng away. The most intensified part of the angelic conflict. Kung mao kini ang katuigan sa angay-angay, pantay-pantay ng mga pribilehiyo o mga kahigayunan sa kinabuhi. However, kini nga panahon usab kini gitawag age of apostasy. Kung may hinungdan nga kitang mga magtutuo dinis katuigan sa simbahan, misangkapan kita sa Dios niining bintahang mga butang, better things. So we would not have any excuse nga dili kita mahimo mga mananaog niining gubat nga espirituhanon. O kung ang matag adlaw dili Pasko alang kanimo, then why adlaw ang Pasko? Walay adlaw nga Pasko.
then no day is Christmas. Na ato ra gud ang himuang pagpatinaw kanimo. Kini punto kini sa doktrina. Either you as a believer priest regard every day as Christmas, or no day is Christmas, including next week. Oh, by the way, what really are these better things mentioned diya sa libros mga Hebrewanon? Unsa man gyud ni? Kining maong mga bintaha ng mga butang, better things that are being mentioned diha, mao kining mosunod. Ang universal nga pagpuyo sa Espiritu Santo. Ang universal, mao ni kadua, ang universal nga pagkapari sa mga magtutuo. O ang katulo, ang pagtuo nga nagdalag pahulay, the faith rest technique, nga uban sa maximum doctrine, maximum promises, tungod kay kumplito naman ang balaang kasulatan. And these doctrines and promises are all in writing. Ug mahinungdan nga ang bintahang mga butang, better things, is the description pagulagway kini sa katuigan sa simbahan. Hebrewanon 11:14 o 40, better rewards or things. In order to meet the needs of believers on earth, God provides better things for them. Ang tanang mga magtutuo ni katuigan sa simbahan, mao kini puntarya sa dili makita nga panag-away. Ang ina mismong lawas, their very life, mao kini ang natal panggubatan. Ug kini nagkahulugan as a believer. Adlaw-adlaw, daily in your life, you're going to be facing sa mga di makita nga mga kapiliguruhan, dili makita nga mga suliran. Apan, ngano man makakini? Tubag, tungod kay ikaw maong puntariya, adlaw-adlaw, diya sa imong kinabuhi. And therefore, daily in your life, ang Diyos nagasangkap siya pinagi sa pagpabuhi kanimo ang tudning higayuna. Nagasangkap siya pinagi sa paghatag kanimo bag-o na sa mga adlaw. Nagasangkap siya ug usa ka adlaw at a time, one day at a time. He provides everything necessary for you aron ikaw makabaton niya ng kalinaw, sulod nun nga kalipay, sulod nun nga panalangin, atol niya ng maong adlaw. Now God has set a precedent for the church age nga ingnon absolutely unique. Ug bahin ni ining mga bintahang mga butang, God has provided for you moment by moment. Moment by moment, and there is no such thing as one day Christmas. Wa ka nang giingon nila one shot Christmas, wala. Pabinaw. Ang Pasko is every day of your life as a Christian. Sabtag na. Yes, matag adlaw sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Since the day nga ikaw midawat mituo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, ikaw nakadawat na sa giingon nato nga mga bintahang mga butang. You have been a recipient of better things. And if you did not open a package for years, kung wala ka makaabrig mga regalo so sa daghan ng mga katuigan and you didn't receive a gift, actually, paminaw, you actually have right now everything. Kasabot ka ba niya na? Ang una,
Sa dihang ikaw midawat kang Kristo ingon nga manluluwas. Ikaw na tao na pag-usab. You became a new creation. Gusto? Gibalhin ka. Gikan sa panahon ngadto sa eternidad. Right? And you enter the plan of God. Nisod ka. Automatic ikaw nahimo nga lungsuranon sa langit. Tagalangit. If you still doubt the truth, basaha ang Pilipos 3:20 ug Efeso 2:19. Samtang si Ginoong Kristo nagabitay sa iyang paglansang kanila dito sa cross. Ang mga kasalanan sa tibuok kalibutan dito gidakdak, gibubo, gihoho adto kaniya o gihukman kini. Apan iyang gisalikway at the same time ang mga tawhanong mga mayo. He rejected human good. Now, wala ra ba'y kalinaw des plano sa Dios for human good? Wala. Ug why bisag mausa can have salvation pinagin imo sunod pag-isas mga kamot, pag kanang lakaw gikas pultahan ngadto sa altar, ang imong pagsubo gyud tungod sa imong mga sala, ang imong pagbautismo, sa imong pagpasakop og usa ka simbahan, ang imong pag-usab sa imong pamatasan, ang imong paghilak mikan sa imong panghinulsol, weeping tears of repentance. Wa kining mga butang akong gisgutan. Wala. None of these things will provide eternal salvation. None. Kaya ang kaluwasan grasya. Busa tungod kay grasya man buhat kini sa Dios. Dili buhat sa tao. Di man igina. Og ang Dios nga anak actually maoy gihukman tungod sa atong mga sala sa dihang nagabitay siya dito sa cross. Sa sama usab nga higayon iyang gisalikway any of man's work, and therefore it's not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us. Nabita si Efeso 2:8. For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Ug busa, ang atong Ginoong Jesucristo mo'y mipuli sa atong dapit. Ug tingali na pipila kaninyo, some of you perhaps are on negative volition. Dili makadawat niini. Bueno, imo manang tinuyuan o imo manang binunta, that's your prerogative. And that is the decision of your God-given volition. Apan hinumdumi kanunay ang prinsipyo. You are the only one who is answerable, responsible, and accountable for any decision you make. Sanglit ang tao, produkto ra gyud sa iyang kaugalingong desisyon. Gusto? Apan ang atong Ginoong Kristo namatay dito sa cross, agig puli sa tanang katawhan. Namatay siya so we may live. Diya sa Roma 8:5 nagkanayon kini, but God commendeth His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. 2 Corintios 5:21, for He hath made Him, kinsa maning Him, ang atong Ginoong Kristo, for He hath made Him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Philippians 2:8, and being found in fashion as a man, He humbled Himself and became obedient unto death, even the death of the cross. 1 Timothy 2:5, for there is one God
and one mediator between God and men, the man, Christ Jesus. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesus, ikaw maluwas. Busa, in this Christmas season, we should consider things that would remind us what Christmas really means to us. Alang sa kalibutan, mga relihiyosong mga di magtutuo, ingon man mga karnal nga mga magtutuo, ang Pasko alang kanila nagkahulugag hinatagay gasa o regalo, Christmas trees, mga dekorasyos Pasko diyan sa ilang kabalayan, Christmas lights, mga series, pagpadaw kunuhay og mga Christmas cards, Christmas songs and music all around, Christmas parties, Christmas church festivities and rituals. Mao man ilang gingon, labing mabulokon kining panahon sa tuig. Emotions are high. Intensity 8, dili ra ba 7. It's intensity 8 ang ilang emotion, as high as that. Napay commercialism and emotionalism ug daghan pang uban. Apan alang sa mga magtutuo nga nagapadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios, ang Pasko alang kanila nagkahulugag. Everything that is listed yan nga itong gipangisgutan becomes genuine and meaningful and significant alang kanila. Tungod kay ang pulong sa Dios ana naman ning dukot o ning tapot sa ilang mga kalag. O kining this Bible doctrine resident in their souls mao ay nagapahimo kanila sa pagpahimulos to enjoy those things to the fullest. Tungod sa prinsipyo nga misunod niini, which says ritual without reality is meaningless, but ritual with reality is meaningful. So pulong sa Dios mo'y nagahimo sa mga magtutuo sa pag-enjoy, pagpahimulos sa mga material nga mga butang ninhini ng kalibutan. Kaya ang prinsipyo nagapadayon sa pagbaro. Ang kinabuhi mabulokon gayod kung naay pulong sa Dios. Apan miserable pod ni kung way pulong sa Dios. So it's Bible doctrine that makes life wonderful with meaning, with purpose, and with definition. So, sa atong dasayran, nga ang Pasko mo'y labing mabulukong panahon sa tuig, as the song goes. It's a wonderful occasion for the giving of gifts. Tinood? Yes. Yan ay pipila ka mga tao, di kay pipila, labihas kadaghan, who receive big gifts, mahalon nga mga gasa, ikas mga dunahan, mga dato nga mga hatag, sama panalit sa mga sakyanan. While some do receive small gifts from those who are not very high givers, very rich, o mga adunahan sa katilingban. In short, people receive gifts ilabi na atol sa panahos Pasko. Tungod kay malagi ilang gingon, it's a wonderful time of the year for the giving of gifts. Now, nasayod ka mag-unsa gyud kinalabwan nga gasa sa tanan? The greatest gift of all mao ang usa nga gipropesiya ni propeta Isias centuries ago. For unto us a child is born, unto us a son is given. Isaiah 9:6. Yes, si Ginoong Jesucristo lamang ang hingpit nga gasa to all mankind.
the secret to every blessing and every happiness for time and for all eternity. The popular principle says, no Christ, no peace. No, K-N-O-W, no Christ, K-N-A-W, peace. Now, ang kinanindutan nga gasa sa tibuok kalibutan, wa kini ingunta giputos kini didto sa pasungan. Do you know the significance sa pagkatao ni Ginoong Kristo? Si Ginoong Kristo na tao o gipahigda dito sa pasungan. A trough, ibaw ka kung siya trough. A long, open vessel for water or fodder for animals. Dapit kini alang sa kananan, okay, sa mga hayop. In John 1:10 kini na kanayon. He was in the world and the world did not know him. Acts 4:12, there is no other name under heaven given among men whereby we must be saved. For time and eternity, Jesus Christ is all we need. Siya ra gyud. Mateo 1:21, ang pulong sa Diyos na kanayon, the angel announced to Joseph, you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Kaya ngan gud nga Jesus is the Greek form of the Hebrew word Joshua, which is contraction of two words, Jehovah and Hosea, nga nagkahulugan kini God the Savior or Savior God. Now, mo kini mga niya. This is the name which is above every name, and the name of the only one who can save us, the only one qualified to become the Savior. Nga numang hingkalifikar man sa Ginoong Kristo nga mao'y manluluwas tungod kay wala siya makapanunod sa salang panulundo ni Adan. Wala siya kinaiyang magsasala. Wala siya makabuhat og bisag gamay na lang nga sala. Siya lamang ang sakop sa kaliwatas tao nga hingpit, the only perfect member of the human race. Siya lamang na nag-iyaw, hingpit nga pagkamatarong. No one can take his place or approach God without him. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Diha usab sa Lucas 1:26 ngadto 35. Nya adto dayon sa libro ni Isias 7:14 kini nagahisgot og Emmanuel nga nagkahulugan og ang Dios uban kanato, God with us. Nya human niya na adto sa Isias 9:6 na diin kini na kanayo a child is born, nakahulugan kini si Ginoong Kristo ang iyang pagkatao. A son is given, meaning the Lord Jesus Christ, deity. Iyang pagka-Diyos. So imong nakita din yang gitawag nato hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Di pa dugay atong isgutan kini, di ba? Atong gitun-an kining maong doktrina. Yes, there you have the God-man. There you have the unique person of the universe na si Ginoong Hesukristo. Kung malikon, si Ginoong Hesukristo mao ang hingpit nga gasa sa Dios to all mankind, the secret to every blessing and every happiness for time and for all eternity. So, kung mopili kas pagdawat sa iyang gasa by believing in Jesus Christ as your personal Lord and Savior, then imong madawat
mapanag-iya nimo ang kinabuhing wala na katapusan. Eternal salvation. John 3:36, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God, the lake of fire, abideth on him. Hinoon, you will never truly appreciate Jesus Christ as God's gift to you hangtod. Paminaw, hangtod nga ikaw musabot bahin sa grasya sa Dios. Sabtaw na. From the sovereign will of God came the divine plan, ang gitawag og Operation Grace. One life sa kinsa who ever earns or deserves anything from God. Wala. Upon in His infinite love and grace, ang Diyos gawas nun nga nagasangkap everything to us to have an eternal relationship with Him. Ephesians 2:8 and 9 says, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. So ang plano sa Diyos, sa grasya o kaalam, atong maangkon, atong panag-iya, pinagi kang Ginoong Jesucristo. John 1:17, siya lamang, dili kasagarang anak sa Diyos. Uniquely born Son of God. Busa, subo balandungon nga karong panahon na si Santa Claus mo'y mas tinuod pa kang Ginoong Jesucristo. The real issue of Christmas is Jesus Christ and His cross. Dili si Santa o ang iyang mga mga regalo. Not Santa and His pack. Samtang ang panahon sa Pasko is universally celebrated, the real meaning of Christmas in the Bible is practically unknown. It is the biblical meaning of Christmas that is far more important than the secular celebration of Christmas. Ilan na galing giusap ka ng pulong Christmas ganito sa Xmas? Ibaw ka? Ang pulong Xmas mao ang pagbutang sa suga sa dihas kahoy nga wa kanang kahayag sa kagbutan. Xmas is putting the light of the tree without the light of the world. Kaya ang Xmas commercial na. Christmas is biblical. Xmas is receiving gifts without receiving Jesus Christ. Apan, ang Pasko na kahulugag, pagdawat kang Kristo ingon nga, labing dako, labing labaw, nga gasa sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Ang pagdawat nila kang Ginoong Kristo ingon nga, Dios sug manluluwas. And in return, imong madawat, imong maangkon ang dayo na nga kaluwasan. So, may I wish everybody a merry biblical doctrinal Christmas. Enjoy your union with the Lord Jesus Christ in phase 2 and phase 3. Diin ikaw magauban nga kaniya naong sa naong, you will be face to face with Him forever in the fullness of happiness and joy for all eternity. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa tanang grasya nga mong dawat nining tuig 2021. Bisan pa sa mga katalagman ug sa mga gumunhap sa kinabuhi, amo kining gidawat nga uban na kini sa plano nimo. Salamat.
sa imong hingpit nga plano alang tag sa kanamo nga imong mga anak. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik sa sunod adlaw. Aron kami magapadayon ni among tulungan doon sa pagpakaon sa among tag sa kakalag. Aron kini makakabot gayon sa iyang tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong nga di na kami katako sa paghimaya kanimo sa paghigugma sa pagkinabuhi, capacity for life. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.